spotlight karong buntaga mga kapuso success story kung makonsidera kining iyang giagian gikan sa kani adto halos tanan nga mga trabaho iyang nasuwayan lakip na ang pagpangolekta og basura apan karon mga kapuso basketball team owner na siya ug usa ka negosyante atong ilailahon siya karong buntaga unsay sikreto sa iyang kalampusan makauban nato si Sir Ricky Verdida. Good morning Sir Ricky, welcome sa programa. Kumusta karong buntaga sir? Good morning, Sir Nick. Salamat and I'm good. Thank you so much, sir, for joining us. Pwede ba saysay ni mo namo, sir? Kumusta man imong kaagi kani adto, sir? At a very young age kuno, sir, nagkat-o na ka og kani manginabuhi para sa pamilya. Actually nag-start ni sa kuan diya sa Pulang Bukid nga lugar namo. Umapa dool po diya ang dump site diya nag-start na basurahan diya na maglabay mga basura din. Ikabot sa kat gukod mi kay mangukay daan ba before ikuagi ni hagba na dito sa dump site. Daghan na maghuwat dito pag ginilugay so diya so good tapos so as ako nag-janitor ko nag-conductor na din nanto nagkadako ko nag-eskwela ko pag human ako high school nag-janitor ko nag-conductor ana. Why was it, sir, nga at a very young age na exposed na kaning panginahanglan gyud sir nga mukayod? Because we understand, sir, you grew up din no sa imong grandparents. 7 months old bang ko gibiyaan sa akong mamagpapa dito sa Medili, sa lugar sa Medellin sa Bangon sa akong lulog lula. Tapos sa tungod sa kapobrehon, wagid 7 months old was like kapalit gata so na-survive lang ko toasted bread ang tawagan na sa una lanayon sa tubig tapos ikuan sa akong baba para lang ko makasurvive. So tungod kay malnourished ko at the age of 3 napuno akong lawas ug nuka. Tibok lawas yun ako ganuka siya. So grabe kayo akong struggle during that time. So pag edad akong 5 niya na akong lulog-lula nga pangitaon natin yung mga ginikanan sa Cebu. Kay para maka-eskwela ka. Pag pangita na mo nila dito ana ko makiti akong papa nakita na ko akong mama, pero lagi na apon si daghang mga anak, so murag i-reject me. So nakita mamig payag dapit sa sapa mo na ang Pulang Bukid karon to di na ni humakuan kay sa una wa kinay balay dia payag ra. So dito mo ni settle down, nag-umami ni lula dito, maligi mig mga utanon. Pag eskwela na ko grade 1, maligi ako mga utanon ana. Then pag eskwela na ko ako'y mga lapis, ballpen, papel. Tanan niya akong ginahimo si Ma'am Canonigo was my teacher before. I'm so proud of her also. Siya gatabang na ako nga magdakog talong nga sudan sa among tinanom ilisa niya baboy makatilaw ko. Niya paborito kana niya so nanghubag yung babag kinaon. So Ma'am Canonigo akong maestra sa grade 1. So pag grade 6 una-una ako basta dili na ako ka high school kay dili na siguro kaya sa lulog-lula kay siyempre nagsalig rami sa mga utanon tapos kuan kuyog-kuyog ko sa mga basura manguha tapos mamligya ako kuan malampaso ko si kuan masidi na kaya ba. Blessing in this guys gi-offeran og kuan kanang scholarship ako man di ang ni-top ko no pero wa jud ko kay bawo nga ni-top ko. So surprisingly na-announce ako nagkuan so nakahila ko tanan ako mga classmate hila ko sila kay maka-eskwela na jud ko og high school. So nabutang ko sa UV that time. Pag 4th year na ko, ganahan ako di mo graduate kay I feel lonely na jud ba kay wa koy mamagpapa bitaw the feeling bitaw dito nga. You don't have masuya kasi yung mga classmate nga mo graduate ka. Sorry with the teary eyes but I just can't express that one. So di ko ka-take ba nga mo graduate ko nya wa koy mamagpapa nga mo attend bitaw. Ini-graduate. So akong gibot di ko mo graduate gibagsak na ko tanan na akong mga grado. Well, kumuha og project but with the help of my classmates, my teachers, sila mismo nangunay sa ko ang mga projects ko. Wow, graduate ko. So nipaso lang ko dito then with my lola so na proud mo ko kay napa akong lola kay namatay naman akong lolo pag grade 2 na ko. Pag high school wa mo kay ka college so pag graduate ko akong gimo conductor na lang ko sa conductor nag-janitor ko tapos nag-standby ko for mga I think 3 years siguro nga wa jud ko nahimo sa akong kinabuhi nag-drugs ko until such time dawat ko sa MIPSA, nag-production worker ko for 3 years then. Blessing in disguise, I have this friend, si Joel Ditalo, sa ingon niya nga. He's a pastor also. Mamaligya tag libro, Rick, resign da sa MIPSA, so nag-resign ko, maligya mig libro about computers.
That's CIS-based computer systems. Ang owner sir, so maligya mig libro, nag-market ko at kog mga eskwelahan. Ang book itself akong gistudihan. Then na may actual nga mga troubleshooting ako dito ko nagkato about computers. So to cut the story short, ang mga schools nag-ingon sila nga, sir, ang mga kuan ba hinay man sa may bato ni ma'am, ato na i-upgrade ma'am, kami bahala na din mo ni presyo. So di ako nagka-idea, ang mga schools ang first na ko nga client. Maligya lang may computers. So diha so on and so forth, nagkadako, naghinahinay 500 pesos ang kunan. Then sa ako na jud in 2 years time, I will have my own company. So the Lord blessed me. So dito nagsugod-sugod. Sir, let's talk about your love for basketball, sir. Because usasab ko dun sa imong, of course, favorite sport. Kani adto, doon ako kay frustration sa basketball, sir. And then, unsa man ni Sir Ricky. O ngano pong nakahuna ka, sir, nga muumol og imong kaugalingon nga basketball team? The word frustration na siyempre with my height 5'1" ra magud ko. Pero flashy ko buduwa. Sa una during my time, mga silingan na mo sa Pulang Bukid, mga kabasa ko nga player dito sila si Muki, mga kadadua na mo dito sila si Camilo ana. So flashy ko muduwa gamay sa una, kauban mi ana. Pero mugi gamay man. So I just consider myself nga sige lang in other way nga ang akong passion ma-reward bitaw. So sa dihang nagka-negosyo nako, nagkita-kit na nako income extra, nagbuo kog team nga pang barangay lang nga team bitaw. Gibuo na ko sila, duwa may mga out of town games, hangtod naabot mi sa commercial, hangtod naabot mi sa pro. Ang imong team sa Mandaue maoy midaog, sir, karong bag-o sa Visayas leg. Kumusta man to, sir? How was it katong competition og unsay sikreto sa inyong pagdaog sa Visayas leg? Ang sikreto is first is the relationship between coaches down to utility, the players. We have a special bonding of our relationship. We are like a family together. What's next, Sir Ricky, for ang inyong team KCS Mandaue City Computer Specialist? Unsa may sunod, sir, after ninyong nalangkat ang Visayas leg ni ining Pilipinas Cup? After anis, we will be waiting for the Mindanao Lake kung kinsay mo daog ana. Then it's national finals already. And hopefully, kung naami mga dagko nga mga negosyante da makatabang pud sa team nga maka-sponsor pod kay with financial capabilities actually usap po na sa among mga struggle pod kami as a team kay ako ray gadala sa team. Then dili ko dako nga negosyante. Muna ako nag-struggle ko during ni kuan, I take risk of everything. Sa mga interview nako, the word I take risk of everything. It's my financial capability. On another note, Sir Ricky, karong buwan na June, Cebu Business Month, of course, gi-encourage nato ang pinaagi nimo kalihukan ang pagpalambo sa mga negosyo, mga ginagmay man, mga small, medium, mga enterprises mao gini ang titinguha, sir, nga matabangan. Coming from you, sir, basing on your story sa imong mga nagian, unsay gusto nimo nga ipaambit pod nga realizations sa mga struggling business owners labi na rong panahon sa pandemya, sir? We should never give up in life. If we give up, it's a failure already. Mistake is not a mistake if you cannot learn from it. So if masayop ta, padayon lang. I know the Lord will take care of everything na jud basta mosalig lang ta niya. Alright, to close this, Sir Ricky, kung doon na kay buot ipaambit nga mensahe sa atong mga viewers rong buntaga, sir, sa imong ikasulti. Salamat sa iyong suporta, guys. Hope in the national finals padayon mo support sa mua din. We're also calling for mga kind-hearted na mga generous nga mga tao that if you'd like to support the team financially, ibutan nato yung logo sa among jersey. Hopefully ay makaabot niya. Daghan kayo salamat, Sir Ricky, sa pag-uban kanamo karong buntaga pagpaambit sa imong istorya sa kalampusan, mga kapuso. Basketball team owner ni siya karon ug negosyante si Sir Ricky Verdida. Salamat, sir. Thank you, Sir Nick. Good morning.